Ayo eh. Bisa may palit na ko na yung may 20. Noodles na may palitan ako ani. Ay, taning mo tayo sudan. Jis na. Dua ka bok. Bis. Dami tag sudan gabi. Noodles lagi sudan. Ay, tagin tang pobre ta. Watay lang yung sudan pa, noodles na bang? Pobre ta nino yung noodles na sudan. Sap, katab dato. Dato ano yung sotoig. Apa tay? Wala na. We. Hakot pa ka? Kamayang po daw wala na. Sakay sudan ron na po ron rin buntag sa'yo. Buntag na lang. Kahapon noodles man to. Karon usan ko sudan karot. Ako kuno lang taon we. Mo eh. Noodles ra mong gyapon. Saan nagsimula magbago ang lahat? Mga katagawi guys. Para suklot. Ito tao sudan nga. Manok ba ulit? Lechon ba? Kinabuhing pobre guys. Good morning guys. Saan nagsimula Kakaroon no, mga gini among kinabuhi. Pobre sa tanang pobre. Kung ipakita sa inyo tanan ang mga video, paki-subscribe sa akong YouTube channel o kalihog po ka ang notification bell. O dire na tama no ang akong vlog guys. Daghang salamat inyong tanan sa pagtantaw sa pag-vlog din sa sindangan.